Zining gipatuag luha ning kuana sa anga guys na mga buhi pa sa sarang lazuan ni gigikanan gikanig talibon. Yan na guys, ha? Dinagdag ni Dodong Bird. Una bisahan karon. Mao ni guys, mga madiskarte mga trabahante. Dara sila si babaw naghalo, mga dali ra sila kadto nagbuhos. Hi guys, diyan na aguan saang kung tawagan nila to sa Bisaya unja. Shield din is di spider shield di ay. Ano sa guys nga gipatuan ta ni nagluhaan sa magistorya ta after daning haning ipatanaw ninjong kanang saang naarapang kabuhi, nang pagkabuhi pa sa guys. Lami ko na sa guys pero apa ko kazo ka kanda ni Katilaw. First time pa rin na makakagani sa pero sa gagmay pa may bawa ingani pa itong mga kanang dadong tatay sa una. Agahang na ibawan na ni guys mo ni si Zaog decoration kaning mga idyang bagaw. Nakita mo ning lihok pa. Nja. Tungang adlaw ni nasa giatangan na ring bus guys kay dugay lagi sa niabot gikan ni si Zaog talibon kay ag tag-isa dani. Kanang alang pa. Ang tagita na ni guys, kuan kang nga sa today? Ha? Kusinira din nila sa Cebu sa unang tagita danin dyan isang na kuan sa Facebook. Dyan mo to ni nari kung sila daghan niya ni baligza. Mo to nga abtik pa lagi ng isag mga online lagi mga baligza mong ipa-deliver ko dari sa Valencia. Ay, sa ko re, ay ko kon. Di, uy. Gilakuan mo na. Eh, di mga lang. Tuplahan na po. Kung yan na, ko na. Kilat siya. Ikaw, ngunit kilat. Tapos ko na, alam mo rin silong rin, kay basa mo sa sumuwan. Mas, kuhan ba? Mas kuhan ba? Trapal ko nga to. Trapal na to, bitaw. Tukan na to ba? Yan na guys, ha? Dinagdag ni Dodong Bird. Una bisahan karon. Ito kaya nag-isa ko kuan Louis ahos og sibuyas. Ano daw na Nga pa din nabilin guys na. So gabi kung batig din kayag mga tao guys sa mga trabahante ba sa kangimi nga bahay. Nangaano sila lamian ang kuno pero lisod lagi kuan. Da kami gidikda kami Dodong Bird mo ni nga na ni kuan nami mga unod na. So luto na guys ang ibatang oyster sauce. Ano ko ang Kagloy Pagdagdag. ako nakaon. Gagawin, ma'am. Hindi ang ginawa naman. Ha? Hindi ang ginawa. Ilan pagi naman. Kasi yan. Wala yung makapilili. Ako, anak. Ako, ang tabong na anak. Diya guys, karong adlaw tanama. Sila to sa Karalis Taas.
nakabuhos na sila sa ilang nabuhusan guys padung na po dinahuman sila ning idadali ron kay anak baga kasugdag ko guys buyag dali ra sila nakabuhos kay tanawa pagkita makamula ng ilang gibot buhat guys nga ilang diha sila nagbuhos sa kasi gibot nga kanang kahoy nga ana sila hindi na nagmaruda guys kay upato silong maghalon guys sa kaparehas maglisod na yan, dapat sila kuan kagaling mga kuan mga balde yan ito na nagtubig kaya ang tubig na magdari dito kadto ka support na sa taas na rin sa templo na Kuya kag taas. na guys mga party din sila kasi paido kataw silong kay kanang duhol og sinto bato kanang din bandari uban ko daw halo uban na sa podari Dapat ininit di painom. na bang tawag na nagpaadong na ng kanin nagpaadong na ng gaminas so susunod guys hindi makita for sure kung sigurado kami silong gani na sa pagkatandaganin sunod na makuha na po ng kahoy so sunod nilang itrabaho dani kanina pag ibabaw guys so panina mo po yung halo block basta kaya masagi po nila ang plano kaya kanina magtawag di magbuhos may dugay guys magdali ka po naman may mag-file na o kuan mga halo block kung man ang party so salamat sa po sa Ginoo kay adtik na sila biyag sila pa nilang adlaw dahil yung trabaho guys kanawara mo mga robot at mga kamot Nen, darara ka ba? Ako punta ko na kuan. Di mo na ako house mo na butas. Hindi ka mo pelet. At sa kabotas sa mga nagbago Magsong ba ka mo? kaya sa kabukra Dara to ibutang na. karon nagamanan na tulingan nagsugba na sila tulingan guys na presko pa ni mga sila dari sa Valencia basta ingaron guys kay doon basag dagat so dapat may ama guys amang isda kanang sayanan isda pila ni kaadlaw sa ref kay nimpayat medes nagyo pa naman ang naluto lami ra man tani sabon kaso lang nag-ice na so nay duha ka dagko dani ha lamang pining isugwag apil atus kay na may hinaling si Junior sayang padog kuan so gahay pa nag-ice pa guys pero madadanan ni kay sugba bitaw mo ni among suwa purong paniud to makisigit ko sugba sa ilang kuan ilang hinaling kag ilagaw di guys ilagay sa apil vlog ngagaw na ilang sinugbang tulingan Ana, padituhay na ni. so diyan na hanang ibutang ang pink salt kaya malagay gigamit ng pink salt na so magsugban ako dari arang kalamig baga guys di na kinahanglan paypayan kay grabe yung kusog hangin karon kay nag-arang kabagad ag dagat kadug man karon nagapak-kapak diyan na hanang sugbag duha katadtaon mga napud mi paniud to mag-start data about tatos katong saang bitaw sa tugikan katong nga saanga kanang spider shield data og dana sa kuan guys sa ganyan ni ang sunghilakan guys kay ag nagpadagikan sa talibon kay ning naman og alas 12 ko nung magikas ubay nja wa pud nga tug numero nagaway na din sa katong nagpadada na ang driver po nga gikan po sang driver ato day driver sa driver sa basa talibon padog ubay giraffe la nilag ubay nga ang problema wa sila mga og number sa konduktor wa sila mga og number sa konduktor nga mobiyahe dari og Tagbilaran ubay to Tagbilaran so kada mo labay nga bus mao na ko buang ang parahon kay ang gitawagan ag katong nay nagpada nasuko ra pud siya di kuno mi makahuwat
Saan di magkat ni sa alas 2:30 ko nung labay dari sa Valencia ang series. So alauna pa, arabazon kainit. Alauna pa diha na ko datos kanto. Sa atbang sa munisipyo. Diya. Alauna ngadto sa alas 6. Alas 6 na kapina nakuha anja. Musuko na jud ko kay ini uli naman dari pasag nila man ang saanga diha. Da sayang kay tag 6 pesos ang buok dito pagpalit. Diya mo to. Alauna na anak ko dito sa gatang-atang lagi minatos ka ng mga series kanina man lagi nga 12:30 kuno mo labay. So kadada ibas ang parahon pila ka kabas ning labay, pila ka series ning labay kutob hapon. Ja, gilak na kus kasungot. Gilak ka na nang saanga kay na pud sayang pagibayad unja. Moting kong inday nga tawagin nimo, tawagan na katong driver pod sa Talibon to Ubay. Wa man pud ni jai. Pakasuag number de bus kanang series nga padung tagbilan kay gidraft ra pud ni jai to gipasakay pa padung daani. Ning naman nga di ko na maatangan sa Valencia maditso kuno dao mo to nag-uko. Ang anahan sa baha pa man nga moto-wati nga pa man jud. Mato guys, musuko na ta ko last jud din ko sige lang ko kaduha ko ni glass nga bus mga alas 5 kun sa kabas. Panggihatag nga plate number dai sa nay bus di ay nga Talibon to Ubay. Diya. Nung tanan ko sa dispatcher bitaw sa sige na kanang inspector man siguro na series nang na yung nakahilo. Nung tanan ko nabay number nga Quadro 2. Diya ninsa nga man wa ko ni bahay nga na matungain ko na. Saan na madzining atang siya lagi nga gipaabot. So mo to guys, mga alas 6 sa gabi Mga alas 6 sa gabi naabot jud ang kanang nay ko ang gipara ag series. Tuningan sa nga kanang nay ang ipangutana kanang sa demo nga sa gikan ug Ubay. Sus kay alas 2 pamali kuno sila ning gikan dito. Atong alas 6 sila abot sa Valencia. Pero guys, suman naman, okay ra kay nakuha naman, pero patuan nagigluha. Para ka saang. Ansa guys, update ko sa among kuan trabaho dari. Aran sa nang lipadza, sa pasalamat ko sa gigagaw. Itati ko sa gigagaw magtagsa. Bilib jud ko silang mga trabahante guys. Grabe jud sila kanang sige na bukod sa paspas sila manarbaho. Kuan sila kanang sa Zupa bitaw kanang sa Zupa manarbaho na sila jay nagmay nagkakuan may paglamdag to na sila dadton jay nagka sila pamahaw maghandag pamahaw ang asawa sa gigagaw katong nay sapod sa ka kuan nga parang padintira man namo dahil tanan guys manarbaho dari kanang bisan pa guys ang pagzaw sa manggigagaw ang mga tao kay pwede man agbayad nila kung sila kuha silang oras ng sayang basta kay bisan wa sila ikuan basta kay trabaho dun sila makita din nimo kanang dali guys pila pa ka daw nakabuhos na sila bilib jud ko sa mga tao sa tos Ginoo nga kanang na kuan na kakon ko sang igagaw nga malagi man naman siya ang patrabahon ikumpara sa una ng mga kuan mga nagtrabaho pila ka man so nahuman so alaman tay samaan ng loob sa makatanaw na sa ang vlog tinuod bitaw isugda ni dari na magtrabaho kay November 2022 ang siwol katong pag-ari ni Mim dari pag-repair dari sa karaan nga building niabot pa si og kuan pilang buwan diya karing kwarto gamay dari so dugay-dugay jud guys mao nga ningko nga murag sayang ang adlaw ang gibayad po sa tao nga way dugay na kuan na human so mao to nga
decision ko nga mag-ilis na lang magtaw. So nasa pagpasaylo sa mga tao na madari sa Valencia. Pero saan man nga di man ta pareho diskarte. Ja diskarte sa aming gagawa kay grabe man silang ka abtik man ja. Simple nagnana pud sila. Wala ganyan nga nagnana pud sila silang amo nga di pud di pud intawon ma-akansi. So man guys nga salamat ko sa Ginoo dako sa ang igagaw kang junior ja kanang naay usa sa kanang naay Ginoo pod nga mao naggiya nga magkuan lagi mi mag-ilis sa tao lagi kay murag luoy na kazo ag ija ang in na nagagaston sa murag wa man jud mousog ag mga trabaho murag mao man gihapon. So karon daghang salamat Ginoo jud sa tao nga kanang ijang kuan na mo nga mao imong trabaho dari kay man ka guys 5 days naghimo sila beam nagbo sila galigi kaya galigi tong sa unang taon na kay katinga pa man to ilang na kuan napazihaligi nga nabusan. So 5 days nakabuhos na sila ang dali aran sa kanang ay ang nakakuan po nila guys depende rin sa diskarte dai sa kanang foreman ug saan pag pamaagi pagpalakad sa trabaho nagdepende ra na sa tao sa foreman nga nagmandar og sa pamaagi. So nakita na sila guys nga nung usapud sa paspas sila daghan sila mga gamit ng mga high-tech na kanang pangputol nila nga masina dito na di na usa-usahon mo na usapod na sa kadali ja mga kuan sila mga sige na mga diskarte kuan ba sa mga trabaho mga namdali ra jud. Ja guys, maro tayong vlog guys. Pasensya na mo kay na. Kan nagigahi nagsakit pag anggam sa kaan pag manok. So daghang salamat guys sa ninjoy pag kanang daghang salamat sa way sawang pagsuporta sa mga vlog sa tanan ng mga video sa mga burato vlogger. Salamat din yung tanan guys. Pagpalit po ko subscribe ug like sa channel pod ni Ate Lily kang bulanong dako guys para job madugan please ang subscriber. Tja guys, mao tay ang vlog karon. Thank you guys. Bye bye. God bless. Bye.